Ansa sir? Oh. Unsang klaseng sakit? Ang murag ginapusi. Murag ginakusi. Unsa man eh nganong nagbanid man ka? Ay, napasok. Nagluto ka gumba. Wow. Nagkuhan kong motor. Oh. Nasagkid ka na sa... Nadayon na inyong karinderya. Asa? Ang karinderya mo wala. Wala ay. Wala pa. Okay pagkuhan nila. Plano-plano na. Ha? Plano-plano na. Plano nila. Bayaran ko lang pamuan ng kuwan yung makanay magkuwatan ako. Bayaran ang utamo. So yan guys. Hello guys. Hello. Welcome to my channel. May buntag. God bless po siya tanan, be humble. Kung first time nyo nakita nga video, tanawag yun kung mahilig kay traditional lilot. Tanawag yun, paminaw yun. Yeah. Pakishare na lang po. God bless po. May buntag sir. Buntag. May naman lang kami smile. Smile ta na lang. Smile. Kita. Smile ta na lang ni. Okay, dito mo smile, masamot. Oh, Jud. Gawa na lang. Oo, No? sige. So, kung sa akin, ingon mo masakit ang... Bilay mo makaya. 18. Parang ginapusi ko nila. Ano mga ugat. Murag din ako siya. Ibig ho. Ano mga ugat. Dito kan murag ditusok. Magtusok dagom. Motor ba? Baka magkape. Soft drinks, kape, wala. Kasi ginakaaw na mo Wala siya akong na. ginom ka ng turmeric. Kumusta man? Parang kung mga buntag na din. Kaya lang Jud. Okay ra? Madali na. Wala kape, wala soft drinks, wala beer. Ah, sa mo. Pwede kong beer pero O sige, ikaw naman rin siya manasa. Pa-remember pa naman siya. Wala kriskis? isda. Pero nakakaando ko gitlog. Ano man? Pinang pinirito. Pilaw Jud. Lami. At tong kuhan, pagpahilot naman yun, nakakaw mo, Jollibee ato manok. Oh. Okay na to kay Jollibee man. Dahil, wag yan. Wala diapon. Ewa mo kumukha og manok eh, kuan man Jollibee. Dili to manok. Oh, di man manok daw. Kuwan to. Manok. Burger steak. Siya pa to? Burger steak to. Burger steak. Ah, burger steak. Baka. Nanagya po na itlog. Ito puli ka sanda di. Ha? Ayun nagtahiyan na. Uso mo na. Hank man. Sige, ang sabi kayo pamatiran sir. Tusok-tusok, yung murag ikusi. Kanina naman akong ginibati. Dali, ma'am, oh. Kung nagrisita na po ba, wala na ako. Wala lang niya akong Ha? ginabati. Unsa ni? Nga banod sa tiil nga to sa Kaya, gitsika pang na siya. Kana akong ginom. Wala lele akong tiil. Ano yung gikuan? Yurik ni? Yurik mo nakapapa. Yurik mo siguro na. Yurik yung kuan. Ang kinsa ni? Bago Ako na receive. Yeah, napacheck up man siya. Kuan na siya, pacheck up ka, pahilot ka, ano sa ako, mga. yurik ko pa. Unsa ka Saan yung pala sa sugar? Pila ito akong yurik, Jay? Taas yung sugar? Jay, pila ito akong yurik? 200 kapin? Wala ko. Pila yung yurik? Wala ko. Ang pinakalisod sa yurik, more than 500. Ah, wala na. Uyaw na kayo na. Sir, anak. Na? Yang Mawala ang yan. 200 kapin akong yurik. 200 ka kami pin. kung tulog. Sige, katulog. Ikatulog, Ah. oy. Tulog. Hindi na lang katulog. Sa tambal. Mata, tuhog na po. Kuan may na kaninga na food, sugar food na. To, sugar. Sa hotel ba, marag ginit sa patusan pila. Yan na po kung tiin. Inuman bitaw. Binod siya. Kawa naman pa sa hapon. Sa yurik ko. Pas mo. Ano mo nga, pas mo kami ka. Ano? Sakit na. Ano? Sakit na siya. Marusot mga panganon ba? Okay, at least na nabawas-bawasan ng stress. No? Eh,
Basta may istorya niyo. Nara, ang tambal o. 35 ang isa. Kalibre pa na ron, kalibre. So yan guys, shout out sa taga Santa Maria. Santa Maria, Davao Occidental. Katulo. Kaupat na yun. Wala man ba? Ma'am, di na siya. Naman sa ikuan mo. Oo, di man pwede nga. Yan namang magikan sa doktor. Kaya para sa mo na siya nga, kung siya nakita sa doktor, ano ba? O, checking mo siya ko doon, mong pit Kasi na. dili pud pwede sa iyang kidney kaya ang puno siya po sa Kanang pit-pit lang ba nga? Tagang may klase sa buwan. Ikaw pa, tabi na rin, no? Ang kaupat na yun. 8 man ko na ganin. Man. Nasa ginawa na ako. Nasa ginawa ko. Nasa ginawa na si Mami. talong kay uyo na Ayun na. Alam, di katawa. Si Sir na pa siya katawa. Sige, sige, ginawa na. Pero tayo, ikaw pa tayo balik daw. Kaupat. Ikaw, ano, no? Sige, sige. Ay, may mga atong nahuna. Ay, nga. Lagi sa ag. Sige lang. So yan guys, shout out sa taga Santa Maria, Davao Occidental. Kasi na kay shout out sa mga silingan. Juan, taga Santa Maria. Oo. Ikan, mga silingan naman. Tanaw din na. Oh, nakala mo ito sa Santa Maria, yung mga viewers na ko, napoy na gani. Ano nga na. Sana lang, hello sa inyo taga Santa Maria. Ugma na yun ha, ikalimot. Manajod. Ugma na, ikalimot, Eric Hilot. Ikalimot. Kapitan. Ayun. So, ano lang, nasa sa Andrea itong tabangan nga mamayo. Yang gipamati sa kalawasan, sabi rin na ba na sa pagkampos Ginoo. O sa tagan ng budukol sa kodre, manikamot ano, manikamot kung mamayo mo kutop sa mamayo mo kapag yung matagi sa kawasan. O siyempre, sa karoon na po nagkakita niyo na video, please subscribe na YouTube channel, comment, like, and share. No, para dagan ng sayo, dagan mo matabangan. Shout out po sa kong followers, kong Facebook page, sa kong TikTok, mga TikTokers. O siyempre sa akong YouTube channel, mga subscriber, o sa mga nag-comment sa ko kadadlaw. At ay nagsige, di kayo ko ka-reply sa inyo, kaya hindi ko nabawal mo reply na yun. So mabot ko lang 3 days bago ka maka-reply. No? Kung kayo nag-comment sa ko niya, mag-chat tinawa naman. Di ka pwede mo reply na yun. Sabihin ko na sa YouTube na ikaw raman na nag-comment. So 3 days pa saka pwede na mo-reply. Ana. No, so ano lang. So, anawa lang niyo akong Facebook dito, maka-reply ko sa Facebook, sa messenger na ko, no? Yan. So maghilot ako karon guys, shout out. Labi na niyo sa taga lahat po ng mga OFW, God bless. So shout out po Santa Maria, Davao Occidental. Okay. Dapat. Good na po. Hindi na siguro kung may nabasa akong mga dito. Ano? Wala naman po na. Ako wala na, dinili na. Inulong mo niya kung sino ka ng bumba. Yan yung siguro ko. Tulong mo gano'n. Tumar ka na dapat kumo ka sa kumbaga niatake ba. Sige pa, buto-buto yung kasi. Ya mahurot yung kuhan ka malo. Mahurot yung sugar ba. Bago kang duga na. Sugar kay giaway na. Ana magud siya ma. Gusto ka adlaw ng anak. Up yan. Okay na na sir? Kung wala na, di ayaw. Nabuhilo na jukaon. Para dili ko nun. Dili mo. Luyar ba? Luyar gid siya man. Kato isang gabi na ako sa mga gulong. Dito mo bro. Ito pagkabot ni Silva. Yay ka. Inom kau kindi raman, kau kindi kayo kasi malubaksan kagripong luya, kau kindi.
Mahilot ang gabi. Oh. So, ilang bukan na yan ang nakatulong mo sa pabukaw. Pero kung may tumagal. Hindi ko kabalin mo. Sa tinuro sa ndo. Gusto ka Ayun gabi? sa nato ba? Mataw, Jim. Jin siya do. Ayan, tali mo. Dali ra. Ayun mo. Tayo naman. Gisi, magkakakupan mo. Kung natagpo kay gisi, kaya makita lang yun. Sige, ito pangajar. Wow. Hey. May complete ba? Ah, tama na na. Sinaunsam na, oy. Yes, ra ba? Sumang, da. Dari ka man ito kay umba biya. Ah, Lumba, dinis mo lumba. Makamugay ko niya. Kamunggay day. Kamunggay na day.
Wala sa mga. Di ba? Wala sa mga ako. Ayo. Let's go. Ayan. Ayan. Ya. Ayan. Ayan, ayan. Okay na? Sabi ko sa'yo, eh, masad na mo! Mahilap! Topic na mo ako! Ano natin, sir?
Like,